higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo ka natong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Ginoong Dios, nining taknaa kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Nga hangtod niining mga taknaa o Dios, padayon pang gawasnon ang pagsabod sa binhi sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta Dios nga kini nga programa imong panalanginan og panalanginan mo kini nga estasyon. Nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagdalas kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalinlaing dapit sa kalibutan. Din ang mga tawo nga naminaw karon diha sa ilang mga pulayanan, pinaagi sa gasa ug lamdag sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Daghang salamat o Dios nga ikaw magatubag ug maghatag sa among gipangayo uban ang pagtuo o paglaom pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod na Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami maghatag sa inyo sa kamalipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, sa dili pa ta mo irog ngadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone og aron nga ato sa diod ning maiban-ibanan lang yung tinuod kay wa magudtay insakto nga panahon nga atong mahurot og basa ning mga gidaghanon sa mga text message. Okay. Brother John, maayong buntag, pwede ba kang among mahangyo sa second Sabat sa March nga maoy speaker diri sa amo ang church, amo lang sabutan ang imong pliti bakan pod. Kanang suri gyud kaayo no, suri nakakumit na kunana og schedule anang second Sabat sa March no. Suri lang gyud. Okay ra unta to gwa pa. So dugay na mga almost 3 months naman siguro na gina-schedule daan kay murag ni adto pa man ang mga second week siguro bato na sa December ug di ko masayop unya anang March dugay-dugay na nga gikuandaan ga schedule. No, so sorry lang gyud. Diha pagani tos machamban si brother Pabiran, no? Jose Pabiran ba to? Naghangyo unta sa ato tong fellowship nila diha atong 14 nga maka kuan unta ta tambong ta dito pero nabalibaran gihapon nato tungod sa mga inunta mga kahigayunan gyud nga dili na gyud nato sad mabalibaran, no? Okay, adtong panahon gud nagsunod-sunod nga dunay patay naa sa gid poy namatay nga medyo ang tagtungod gusto sa gid pod nga kita moy mo serbisyo gabi-gabi, no? Usa ni adto na si Police Major Bert kanini ang Police Major Bert kanana ang Hibaya, no? Diha sa Kawit unya may namatay po dito sa kortihan, may namatay sad sa Tambungon. So kaming duha ni Brother Isaw magdagandagan magpuli-puli mo to nga wa gid na mo kuan ang invitation sa Machamban, pero from time to time tigalit na aray kay gayunan gud nga maangko nato na. So sorry ha. Well, napatay basahon. Sir, maayong hapon, amo na daan nga gi-prepare ang among radyo
kay mulikoy manggod ni sir og maawahin ni pag-open kay magsigil og karat-karat mo ng amok na lang gyud giandam nga daan. Si mamag, si papa o ang akong lulo kanunay gyud nagsunod sa inyo ang programa. Matud pa ni lulo og duna kuno siya'y relihiyon nga balhinan, wa gilain ang kanang inyong relihiyon kay klaro gyud nga mausab gyud dinha ang tao. Lahi sa uban nga ngalan ray mausab pero ang pagkinabuhi maura gyapon kay okay, sorry lang, something's missing. Well, niya patay basahon kay pastor manguta pangutana ni, so dili lang usa tanong kay naa naman tay pangutana nga gikuan kanana ang unsa ni gitiksan nga ato nga tubagon. Okay, niya patay basahon Sir John, ang amo diri nga silingan daghan sad nga naminaw sa inyong programa. Kaso lang sa gihapon mga palahubog manggihapon, mga sugarol kana agyong mahapon pastilan og rido na ganis mga tanod, mga pulis magkabuang og dagan, mga habilin ang kwarta sa hantakan, mahabilin ang mga kwarta pustas manok, pero daghang maminaw diri. Sagdi lang. Ang importante ra gyud nga ilang nabati og namadunggan ang pulong sa Ginoo. May panahon ron na nga ang gibug-aton unya sa pulong sa Ginoo ila ra nang ma-feel karon wa pa kaayo na, di pa na precious nila. Importante nga napaabot og nadungogan nila ang kamatuoran. Last text nga akong basahon. Sir og pangutana gihapon, so di lang tanan ni. Well, higala si Brother Libby sa di pa siya mag-iban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas maayos siguro Brother Libby nga malili usa nimo diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung dining dapita ang atong mga pinalangga mga viewers gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast kanasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulubanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makasend og mga mensahe mga higala dinino sa ato nga programa. Makasend na mo og mga messages, mga importanteng mensahe diya. Kay panahon na nga atong pangbasahon ang inyong mga mensahe. Pwede ka rin mo sa amo nga number ni Brother John mo send or dinhi sa ato nga comment section sa Facebook live mga higala, no? Niya naamoy mga pangutana diha mahimo na nga inyong ipadangat o niya atangin ni higala karon taod-taod ang pagtubag sa pangutana kay panahon man ni nga maka-participate mo sa ato mga discussion dinhi sa radio, maka react mo or maka-contribute mo og dugang mga tubag sa pangutana nga ato nga entertainon dinhi sa atong programa. Okay, nya palihog lang pod among ipahinomdom sa kanunay nga atong i-share mga higala ang ato nga programa, no? Ngadto sa atong mga friend, no? Alang sa mga followers o mga viewers karong gabi na. Okay, ato na ning sugdan pagbasa niya si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga nag-view og naminaw karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Hinaot pa ang Dios magapakig-uban kanimo diha sa Saudi Arabia uban sa imong family diri sa Yolanda sa Lapas. Okay, niya po si Brother Elmodam Flores. Maayong gabi ninyo mga Brad John, Brad Libby og ilabi na sa tanang nagsunod sa atong programa. Niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening mga Brad John og Brad Libby, always watching. So thank you kay Sister Gloria. Okay, daghang salamat Brother Gloria sa Sister Gloria, Brother. Sister Gloria sa inyong pag-view sa atong programa. Kumusta mo diyan? Si imong buotan pud nga husband si Brother Naftali. Kumusta man? Uli na ba mo diya sa lutupan? Wa na mo diya aron sa liluan? So God bless sa inyo. Salamat yun kayo. Hope nga ang Ginoo magatugot sa inyong plano aron sa pud in town nga ang Ginoo makahatag pud og
ingon ta na lang nindot nga inunta Consuelo di Bubo nga bisan diha nas taas nga pangidaron pero gitagaan pag Ginoo og kay gayonan nga makasuroy-suroy pod sawa pa masuroy. May gabi niyo diha Sister Glo. Akin ni apod si Rim G. Pardelio. Good evening ninyo Kuya Levi, watching from Mansilang. Greet ko nila ni Lolo Sito, Lolo Josue, og ila ni Yo Nunoy Ilustrisimo, og ilabina agayod sa pamilya ni Brother Joel Pardelio. Greet ko sa tanan nga mga taga-Hibitngil nga naminaw sa inyong programa. Salamat sa pagbasa Kuya Levi. God bless and more strength. So, thank you kaayo. So, good evening sa tanang taga Madridijos, no? Good evening na ni Brother Jameson de la Cruz po diya. Og saban pa nato nga mga pinalangga nga makaigsunan o mga kahigalaan. Ato po nakita din si Brother Edelberto Higante ihapon. Brad Ide Sumalinog ihapon Sumalinog day Brother Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo Pastor labi na usab sa nagsunod ning maayong programa. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Edelberto. Okay, ato sa ning lilio ning pikas nga screen higala. Ato ning tan-awon ang atong mga kahigalaan nga nag-like o nag-heart. Ato nakita si Brother Oliver Gijin dinhi sa Kayang Bugosete. O niya pod si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, niya pod si Juna Len Impuerto Sinoy, o niya pod si Imelda Osabel Boratso, niya pod si Ma'am Rhoda Likigan or Dr. Rhoda Likigan, niya pod si Rosa Lalican Escario, niyasad si Larry Jr. Punay, Meredith Bansuela Fuentes. Ato po nakita si Brother Abner Dualio, si Kiana Faith Itang, Elmodam Flores, niyasad si Rimji Pardelio. Ato pong nakita si Edelberto Higante Sumalinog. Niyato nilikatan og tanaw higala atong cellphone. Niya say mensahe nga ning pasok. Okay, ato ning lantaw ni apod ang niya po'y mensahe gikan sa Ormoc City, no? Dito sa Dolores Ormoc. Ako ni basahon. Mayong gabi Kuya Levi, Brad John og sa tanang naminaw sa inyong programa karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya. Gikani ni Sister Philly Disor oban siyang pinalangga nga kapika sa kinabuhi, no? Tanan diyang taga Ormoc City. Mayong gabi unya good evening sad ni Brother Noel Gonzales. Good evening niyo bro og sa tanan diha, no, nga mga kaigsunan o kahigalaan nga nagasunod sa ato nga programa. Makahimog yapon mga higala sa pag-send og mga mensahe kay atong pangbasahon ang inyong mga messages, no, niya atong gipangumusta karon ang atong mga Bible students, no, gidumalahan la ni Brother Nelson og Brother Johnny mainit dias Kadawan, Libho og sa Mabuli. So kamong tanan diya gina-welcome namo nining tulumanon sa Jesus is our hope. Good evening ni Brother Nestor diya karon sa Libho. Nestor Kanto, good evening nimo bro. Ato ni Brother Leo diya. Tanan nga taga Libho atong gipangumusta unya mga silingan nato diri sad sa Mabuli. Kamong tanan diya welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, makahimog yapon higala sa pag-send unya atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana. Ikalipay na mohigala ang inyong mga dugang tubag
or mga reaction dinhi sa atong programa. So di ta magdugay, moadto ta sa pagbasa sa pangutana. Akong ihatag ang higayon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto tay gala sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? Okay, daghang salamat Brother Jojo Anduhar sa imuhang pangutana dire nya. Salamat gyud sa imong pag-uyon, no? Doon natay cellphone Bible study through call or usahay text, no? Unya kananaang labi na og kananaang di magutay punto nga oras. Unya usahay ari na lang sa text tungod man gud kay labi na nga naay madisturbo pod sa imong mga kauban sa balay, pero wa lay madisturbo call ra gyud, no? Nya atong pasalamatan usab ang ato nga mga kaigsuonan nga nakabaton og gugma sa kuan natog load sud sa usa ka bulan, no? Only call and only text. So thank you so much gyud, no? Unya nindot kay kuanugom sa kay di ginigamiton ni amo expire na lang ni sud sa kabuan mo nang tinud-on pa gyud ni. So Brother Jojo Anduhar, og kuan lang gyud may time gyud ka ato gining paspasan, no? Okay, wa may mawa nimo nya di tanawa, ha? Unya okay, sunod adlaw abot na tong imong Bible nga imuhang gikinahanglan. Okay, salamat sa kayo sa nag-sponsor para sa LBC sa kuan ni Brother Jojo Anduhar sa iyang gi-request nga Bible. So salamat kayo Brother Jojo, ha? Okay, ako ning basahon. Sir, si Jojo Anduhar ni mga lunod patay kadayhad sa inyong programa. Kana mo na inindot. Just asking only, sir. Sayop ba di ay na nga muila ang tao nga matuod nga Dios walay unod ug walay bukog nga si Kristo man gyud ang namulong ni ana. Lucas 24:39. So daghang kayong salamat Brother Jojo. Unya usa ko sa nakabantay nimo nga dili gyud ka close-minded. Yes, naay kadaghanan gud sa inyo diha. Sirado na ang panghuna-huna, mao na nga lisod masudlan sa tinuod nga kamatuoran. Ato nga balikan ig basa, Sir si Jojo Anduhar ni nga lunod patay kadayhad sa inyong programa. Just asking only, sir. Sayop ba di ay nga muila ang tao nga matuod nga Dios walay unod ug bukog nga si Kristo man gyud ang namulong ni ana. Lucas 24:39. Okay, og kini mo ay basihan gyud nimo Brother Jojo Anduhar ang Lucas 24:39. Kung kani ba mo ibasihan nimo sa imong pagunahuna nga ang Dios ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, kana sayop gyud na kay ang Lucas 24:39 wa man gina nagmensyon, wa na nagpahayag og matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Sumala sa gihisgutan sa pinadayag ang magadugang ug mga pulong sa nahisulat niini nga basahon pagadugangan ang iyang hampak, og ang magaiban sa mga pulong na isulat ni basahon paibanan ang iyang bahin sa kahos kinabuhi dito sa langit. So kung imong ipangutana, sayop ba na kung kana mo'y basihan ang Lucas 24:39, sayop gyud na nga pag-ilanin nyo o nimo nga ang Dios, ang matuod nga Dios, walay unod ug walay bukog. Yes, sumala sa Mateo 24:39, ang namulong ana si Kristo. Kunya ingon ni ini Brother Jojo, ha? Lagi akong ibalik ba, kinahanglan magudtaan ning gitawag contextual, unya hermeneutics principle study, unya kinahanglan wider, deeper, and broader. Kining paagiha, wa kini niya, the whole chapter dinhi, wa gyud ni naghisgot og matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Ang nahisgutan dinhi sa panahon nga si Kristo nabanhaw.
Unya, sa dihang nabanhaw si Kristo, bisan pa ang iyang mga tinun-an, nabahin, dunay mituo, o dunay wala pa ning tuo. Ug sa diha nga ilag yun nakita ni Kristo kay buhi pa man yun sa ilang panumduman, kaya mo by 3 days pa lang. Gikan sa pagkamatay ni Kristo niya, nabanhaw siya after 3 days. Sa ato pa, wa pagit sila makalimot. Sa pagkakita nila ni Kristo, nakuratan sila, nakalitan sila. Mauna nga uban na ingon nga nakuratan, nakalitan o absent si Tomas o kay mo man ni ang mga palusot nga mga pangatarungan kay ang tinuod ba ni Jojo daghan kaayong mga katarungan nga wa sa kamatuuran. Mauna nga ato kuno ning sulayon ag susi. Well, akong basahon ha kining Lucas 24:39 og naghisgot ba ni og matuod nga Dios nga walay unod ug walay bukog. Kung kini na ganing bahina maoy inyong ihimuon nga basihan sa inyong nga pagtuo aw sayop gid na nganuman kay lahi ang nahisulat, lahi pod ang inyong pagsabot. O kaniya Mateo 24 Lucas 24:39 ha akong basahon ni. Kay panahon maguni sa kining pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an after sa iyang resurrection. Wala akong basahon ni pag-una, ha? Sa di pa ko moabot diris 39, aris ako sa Lucas 24:36 ngadto 39. Pero ang imong supporting verse dire sa Mateo 24:39 nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, mao na imo. Pero aron makuha gid ba ako sang kuhaon ang background ani. Niya. Diri ko magsugod una og basa sa Lucas 24:36 hantod ato ning himuon diri sa 39 nga imong gihatag nga verse nagingon. Og samtang nagsulti pa sila nining mga butanga sa ilang taliwala mipakita sa Jesus nga nagtindog og miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Nawa ha? Karon nagingon din apan sila nakuratan og nangalisang nga nanagdahom nga nakakita silag espiritu. Pero dito sa uban nga translation, giingon nagdahom kakita silag abat. Pero dire sa King James Version, nagtuo sila, nagdahom sila nga nakakita sila og espiritu. Pero ang ilang nakita si Kristo God. Nya nagingon sa 38, og siya mingon kanila, nganong nakulbaan man kamo? O nganong may pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong kasing-kasing. Mo ni ang pangutana ni Kristo. Unya, wa baya gid pod gihapon si Kristo nagsulti og Dios nga matuod ani. Ang iyang pangutana nganong nakulbaan mo? Nganong dunay pagsukit-sukit sa inyong mga kasing-kasing? Akong basahon sa 39. Ingon ni Kristo, tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Kalom. Si Kristo, voluntarily, miingon siya, tanawan ninyo ang akong mga kamot o ang akong mga tiil. Nga naman nga ipakita man to, ang iyang kamot o tiil. Kay tua ang buhi o konkreto nga ebidensya sa pagpamatuod nga siya Diyon tong Jesus nga gilansang sa cross namatay o gilubong unya na banhaw. Mingon siya, tanawan ninyo ang akong kamot o ang akong mga tiil. Nga naman, tuwa pa dito ang agi sa mga linansangan buhi pa kay 3 days pa gud. Inya nanging dinhi nga maog gayud ako, hikapan ninyo ako og tan-awa. Muna gisulti ni Kristo kay ang espiritu unya ang espiritu dinhi brother Jojo small letter dili capital letter. Kung capital letter pa ni mao ni ang the third person in one God, no. Naginutan-awa ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Tanaw ha, nagisgot magmatuod nga Dios. Unya ang inyo ra ani ang sagang pud ani brother Jojo, udagan mo sa Juan 4:24 kining pagdagandagan ba sa tuyo nga maguyod-guyod ang huna-huna sa tao
Di nakabantay ang tao nga ang gipasabot sa Biblia nawa na niya kay ang gipasabot ang naghatag na lang og kaugalingong konklusyon pagpanabot sa nagbasa. Mao na bantayan ba ni Jojo? Well, ining bahina, wa gyud dinhi magkuan, wa gyud dinhi sulti nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Wa magsulti dinhi. So ang imong pangutana sayop ba? Kung kini mo'y basihan, sayop kay ang imong huna-huna wa man na gisulti ni anang bersikulo ha. Sa tinuod lang Brother Jojo, salamat gid ha. Si Mana namang ni kapi ni atong Bible study tanawa, di ba, daghang kay kag nakamuhaan. Oh, daghang kag nahibaluan. Ang tinuod nga pagkasulti kini siya gigamit pud ning bersikulo ha alang sa pagmatuod nga kunuhay si Kristo dili Dios. Pero di gina mo saler, Brother Joe. Sa makadaghan nagyud ning higayon kining mga isyuha gipadala dinhi sa atong programa, sa makadaghan na pong higayon atong gipasabot o gitubak apan nagpabilin nga naa gihapoy manglutaw nga sama-sama ani nga pangutana og nagpabilin nga kami wala pud gihapoy pagka inuntapuol nga nananubag og nagpasabot bahin ining mga puntuha sa pangutana. Karon atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Ha? Sigon sa kinini ang imong gisulti. Pero ang imong bersikulo nga gipataban dire Lucas 23 24:39 pero wa na magsuportar sa imong teorya nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Oh. Pamatii ko no ang Henesis kapitulo para ma-compare ba lang ha. Kaya Henesis atong tan-aw din ang Henesis 32:30 kung unsay gisulti ano. Henesis 32:30. Ingon ni ini Brother Joe anduhar uban sa tanang mga naminaw karon 32:30 sa Genesis. Akong basahon na gingon dinhi. Og gihinganlan ni Jacob kadtong dapita nga Peniel kay matud niya nakita ko ang Dios sa nawong ug naong ug naluwas ang akong kinabuhi. Naon sa Dios? Nakita ko naong ug naong face to face kung walay unod ug bukog. Paano magkaroon og naong? Di ba ba, Jo? Oh, sige, ug naa pa kay diha gyud mga pangutanang gitago. Ug naa pa gitago ipadala na. Di ba daghan kayong mga taong naminaw nga mahayagan niining mga bahina. Kay kun ang matuod nga Dios, ha? Sigon sa inyong paniniwala nga walay unod ug bukog tungod lang sa Lucas 24:39, magkabanggaan gyud ang mga tekstos Biblia kung maoy atong basihan ang inyong kaugalingong ideolohiya. Akong balikan niya ang gisgutan nini sa 32:30 sa Genesis. Matud pa ni Jacob. O gihinganlan ni Jacob kadtong dapita nga Peniel kay matud niya nakita ko ang Dios. O paano mo makita, Brother Jojo, kung way unod ug bukog ba? Una, nakita ko ang Diyos sa nawong ug naong ug naluwas ang akong kinabuhi. Be, kining puntuha ko no, pamalandunga ko no ninyo diha, Brother Jo. Kay nagpasalig mangika nga daghan gid murong minaw diha. Nakita matud pa ni Jacob, nakita ko ang Diyos naong ug naong. Paano mahitabo nga matinuod kanang doktrina ug pagtulunan nga wa sa Biblia, in short and biblical, nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Timani ha, gihisgutan na naong ug naong. Unya ni apa makuha gid nimo ni, masabtan nimo, Brother Joe, kung kanang imong gituhuan sakto ba. Kada bang gitudlo sa inyo na mga magtutudlo nga scam, scammer o piki, ano man, kontra kaina sa nasulat sa Biblia. O harang ko no? Basahon na to sa Henesis kapitulo 6 versikulo 5 ug 6. Kung basahon na unya palandunga. Unya itiknot na lang gyud kay sunod-sunod adlaw abot na to diha imong Biblia.
niya, og nakita ni Hioba. Tanawa lang. Nakita. Kung walay unod o bukog, paano makakita ang Diyos? Og nakita ni Hioba ang pagkadautan sa tao sa yuta, dako. Ngog nga ang tanang pagpamalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang Hioba nga gibuhat niya ang tao sa yuta, og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Wow, Brother Joe, kaganina atong gibasa ang Dios dunay nawong. May panang kita ko ang Dios naong ugnaw. Unya karon ang Dios naa na po'y kasing-kasing. Kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, matud pa di makita, asa man ni ipatapot, asa man ni ibutang ang kasing-kasing, Brother Joe. Tandaan, kay ang Biblia imong ginapamatian, ang kamaturan imong ginapamatian. Unya sa 8 atong basahon na nagingon, og sino nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Uy, ang Dios na ay kasing-kasing, na ay dagway, na apoy mata. Di ba klaro kayo, Bradyo, ang kamaturan nga niya sa Biblia, no? Ang problema lang gud niyo, Bradyo, dali kayo mo maguyod-guyod, kawa magudbud ay Biblia. Pero, sadya lang, kanang imong Biblia, ihilom ra sana. Kay, ugi mo sanang isigiguan, na, ragi na simbalay, kay may pa mag-cellphone, madapas simbahan, pero Biblia di na. Unya, kung ato pang basahon din sa Isaias 41:10, Brother Joe, itikngot lang kay igabot atong Biblia nimo, masubli man nimo basa. Isaiah 41:10, akong basahon ha, unsay gisulti din Brother Joe ni ining bersikulo sa Isaias 41, unya 10, niay gisulti din sa 41:10 sa Isaiah, ingon ni ini ka klaro, nag-ingon din ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw. Oo, buligan ko ikaw. Oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Uy, ang Dios naa may tuong kamot, Brother Joe. Hinoon ang gihisgutan diri tuong kamutra. Unya wa na hisgutig may wala. Busa ari na lang kastuo kay mo may nahisgutan. Wa man mahisguti ang wala, di na lang kamutuo. Ang kalabasan na pod nga ang Dios ingno na sa nimong pungkol. Mo na problema, Brother Joe. Di ba? Ang kamaturan, Brother Joe, napaabot na diha sa imong dalunggan. Ang Dios dunay tuong kamot sa pagkamatarong. Unya, naanay kamot, naay kasing-kasing, naay dagway ang Diyos, naay mata. Sa 59:2, Brother Joe, 1:2, niya sa Isaiah 59:1-2, laging ania karon ang kamot ni Jehova wala pamubi aron kinidili makaluwas ni pabugaton ang iyang igdulong aron kinidili makadungog. Ang kamot ni Jehova di makadungog ni ngay dunggan. Kay unsa pagkadungog ana og dunggan? Tanaw apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapamulag kaninyo sa inyong Dios ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawang gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Ang Dios, Brother Joe. Salamat ha imo ni gisgutan kay natauhan ang kadaghanan ron. Mao na nga ug naay uban nga makadungog ron unya naapoy magsangyaw-sangyaw sa kanang piki nga pagtudlo kay gisulti na maginas Biblia daan mga ngaral nga mga bulaan mo na nga masabtan na nila mahibaluan nila daan. Tanawa ang Dios dunay panagway, nay mata, nay kamot, nay kasing-kasing. Unya tan-awa, Brother Joe, sa Isaiah sa Exodo Kapitulo 31, versikulo 18, akong basahon para nga inyo gyud nga makuan ni Brother Joe, inyo gyud maklaro ba gyud ang mga kamaturan nga nias balaang kasulatan. Sa gihisgutan sa 31:18 sa Exodo. Okay, akong basahon
unsay gisulti ni ining bersikulo ha. Sa diha ba nga si Moises nagkikita sa Dios dito sa bukid sa Sinai, gikan sila sa Israel. Unya kung imong basahon na 31:18. O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Uy, ang Dios naapoy tudlo. Makamaupod mo sulat ang Dios, Brother Joe. Karon ugway unod ug bukog. Unsa man ang imuhang Dios nga wa may tudlo na? Way kasing-kasing, way mata, way kamot. O walay panagway. O na, Brother Joe, nga kanini ang suway ragog panginhas kay ug naay hunas ba? Tisting panginhas niya duol adtong kalusayan. Na gani imong makita ang magsagbay sa mga lusay, ingon niya na ang imong Diyos sa nga paghulagway. Wala may unod o walay bukog. Mo na ang gisgutan. Ang Diyos dunay kwan ba di Diyo? Na agay tudlo, na ay kamot, tuong kamot, na ay tiil, na ay mata, na ay panagway ang Diyos. Unya, kung atong basahon din sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 ug 6, nainumdum ka ba? Kasulong kay wa pa man diha sa imo ang Biblia ni mo, Brother Joe, no? Mahibaro niya ka. Kung atong basahon dinhi, may gisgutan dinhi nga bana og asawa nga tag-as na gidad, si Elizabeth ug si Zacarias. Unya niya atong basahon o kung unsay gisulti dinhi ining mga bahina sa Lucas Kapitulo 1:5-6. Nagingon dinhi. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, diay usa ka saserdote nga ginganlan si Zacarias sa laray ni Abias, og siya may asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron, og ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Sa atubangan sa Dios, tanawa ang Dios naay atubangan, kay naay atubangan naapoy likod, kay naay likod naay kilid. Di ba ba no? Sa atubangan sa Dios, sila pulos mga matarong dili masaway sa ilang pagawi diha sa tanang kasuguan o kalagdaan sa Ginoo. Sa tubangan sa Ginoo di sila masaway. So una-una ako ka, Brother Joe, kung unsa gyud kana nga kamatuoran nga imong nabatian karon. Busa panahon na, Brother Joe, nga mutalikod pa sa kangit-ngit kay atong dawaton og kinabuhian ang kamatuoran. Mabuhay ka, Brother Joe, uban sa tanang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw og pagpasabot sa natinawan og nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ni ako ning tan-awon ang nahiduga nga nag-like o nag-heart. Okay, atong nakita dinhi si John Moses Rosalihos Poyot, ni asad si Maricel de la Cruz, sila ni Brother Edic, ni apod si Lovely Dihito, ni ato pong nakita dinhi si Sheloy Del Tam, niya si Arinan Paradyang Gabini, niya po si Jibni Jerez Malati, niya ato pagidintanahon. Okay, niya po ato nakita si Erwin Juanes o si Amy Jean Espinosa, niya Jocelyn Baldwin Esperanza Casiano Aniban. Niya ato po nakita si Abdul Dualio o si Sister Evelyn Mainit sa Germany ni. Okay, no, mauni ato mga nakita niya po si Rosa Lalican Iscario. Niya si Belinda Lohira Tirana o si Imelda Osabel Boratso. Okay, moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana giyon sa to paghanay niya ba John? Okay, mo ni ang iyang kuan. Kadali lang ha. Okay, Okay. ato sang basahon ni ay message ni Belinda Lohira Tirana. Ingon siya din amin. Niya po si Gloria Ferrer, salamat sa manindot nga mensahe. Okay, Brad John, palihog daw basa. Okay, ato ning kuano ni Sir si Jojo Anduhar ni
nga lunod patay kaday hard sa inyong programa. Just asking only, sir. Sayop ba di ay na nga muila ang tao nga matuod nga Dios walay unod walay bukog? Nga si Kristo mangyod ang namulong ni ana, Lucas 24:39. Okay, daghang salamat no. Nya niya po dato nakita si Gino Arcabal. Amping lang jud onya Brad ang imong Bible o maabot kay basin kuhaon niya na sa inyong ministro kay basin onyag mahibalo kas kamaturan mahadlok na sila nga mobiya kanila. Okay, moadto na tayo kalas paghatag tubag. Sayop ba daw ang gisulti nga agyon sa to, sayop ba ang Sayop ba ang tao Ang nga tao moila nga nga, ang matuod nga nga Dios Dios walay walay unod ug bukog kay si Kristo mangyod kuno ang nag-ingon niya ana. okay, salamat no. Wa man na magdiha sa Lucas 24:39 may gipasabot nimo diha. Wa man na maghisgot si Kristo mahitungod sa ang Dios Espiritu walay bukog walay unod no. So ato na nga diskubrihon ang Mateo 24 versikulo 39. So mga higala, ang Juan 4:24 na gisulti diha ang Dios Espiritu. Oh, pero wa sumpay nga walay bukog walay unod. Anya husto na ang Dios Espiritu. Apan dili nato isumpay ang Lucas 24 versikulo 39. Kay wala ka na maghisgot sa Dios nga Amahan o Dios nga Espiritu. Naghisgot kini sa Espiritu nga ilang gikahadlokan mga higala. Usab na gikahadlokan nila. So atong tanawon ragod basahon nato, sugdo nato sa Lucas 24:37 ta magsugod. Atong tanawon na o atong sugdon sa 36. Ingon din nga og samtang nagsulti pa sila niining mga butanga sa ilang taliwala mipakita si Hesus nga nagtindog og biingon kanila ang kalinaw magauban kaninyo. So ningkalit lang og tungha si Hesus mipakita siya mitindog diha silang taliwala. Gani ning panahona ang ubang matinunang Hesus wa pa magtuo nga nabanhaw siya. Inagaingon ang 37 kay kalit makaayo siya og tungha unya ning barog diha sa ilang taliwala nga ikatulong adlaw gikan siyang pagkamatay. Ni ato basahon 37. Apan sila nahikuratan o sinitabon la nakuratan sila, nakuyawan sila higala ug nangalisang sila. Tiyan mo na ang ilang nakita ning tindog sinus lang taliwala, nakuyawan sila, nangalisang sila, nga nagdahom, nga nakakita silang espiritu. Nagdahom sila nakakitag espiritu. Kining espiritu nga ilang nakita, nga nakuratan sila, dili ni kay ang Dios Espiritu, dili ni kay Espiritu Santo sa Dios. Ang espiritu nga ilang gikadlokan higala, kadtong gikahadlokan sama sa abat. Ato nang tanawon karon. So sama kini nga makita nimo sa Mateo 24 o Mateo kapitulo 14 sa bersikulo 26. Unsa may nasulti dinhi sa 26? Ang nahitabo din sa 26 si Hesus dito sa ato rong ibasahon parang masayran po din og unsay gisulti din sa 14:26. Ang record mao ni higala 26. Apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, nakakita ang mga tinun-an kang Hesus lakaw sa tubig. Naglakaw sa ibabaw sa tubig. Ang mga tinun-an nangalisang nga nag-ingon na ay abat og naniyagit sila sa kalisang, nangalisang sila naniyagit. So kining ilang nakita, nagdahom sila nga nakakita silang espiritu nga ilang ikadlokan la sama sa una nga naniyagit sila, nangalisang sila. Si Hesus ning tungha baya sabto nila
kalit ba nga naglakaw sa dagat, daw di sila katuo. Nangalisang sila, nagdahom sila, kita sila abat. Nasamang pagkasulti, pagkabanaw ginisos, ning tungha siya des ang taliwala, nakuratan sila, nangalisang sila, nagdahom sila, nakakita sila espiritu nga kanang gikalisangan nila sa mas unang gikalisangan nila. So muna'y gipasabot diha bang higala. So wala kini maghisgot si Jesus og espiritu santo nga mao ang Dios. Sama kining kagiha mo ni atong gibasa karon. Sila mingon ay abat ang ilang gikahadlokan mga higala. Ang abat wala sila mahadlok kang Ginoos. Ilang kahadlokan na ni kalisangan. Ang abat wala sila mahadlok kang Ginoos nga, pero nagtahap sila basig dili ni mao. So ang abat mao ang wala nay bukog, walay unod, pero naa nay medyo mo anino unya nakigsulti. So ang Dios gani kun imong tan-awon gani sa Biblia, mupahid man gani siya sa mga luha sa iyang mga linuwas sa pinadayag 21 versikulo 4. So may kamot ang Dios mga higala. So karon aton lang taon kuno kung unsa ginahitabo sa 39 tan-awa yang gisulti gidusos kay nagdadua nangalisang man ang matinuan kay nagdahom silang nakakita sila abat nangalisang sila. Kada ingon ang 39, tan-awa ninyo ang akong kamot. Ako gyud ni. Tanawa ninyo akong kamot. Tanawa ninyo akong tiil. Mao gayud ako. So gipakita gid sa ebidensya iyang kamot na amantoy agi sa lansang, ang iyang tiil na asay agi sa lansang. Tanawan niyo ayaw akong kamot. Tutukin ninyo akong kamot, ang akong tiil. Tutukin ninyo ayaw. Hikapan ninyo ako. Ayaw mo kahadlok na ako. Ako gyud ni, tinuod gining ako. Ayaw mo gunahuna atong inikahadlokan sa mas una. So hikapan niyo ako og tan-awa kay ang espiritu walay unod og bukog ingon sa inyo nakita nga niya kanako. Ako ni ako unod, ni ako bukog. Tanawa, inyong espiritu sa una, ang espiritu sa inyong kadlokan katong abat na ato'y bukog unod, wala. Nangalisang mo adto. Pero ako kini inyo nakita karon, ako gyud ni, ako gyud ni inyo nakita. Sa una ako man to, gihapon inyo nakita. Pero nagdahuna-huna mo nga abat espiritu nga gikalisangan iyong nakita. Kanya gigusunahan, og sa nakasulti na siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang kamot og tiil. Yan po itatawa ninyo. Naayagi sa lansang akong tiil naapuyagi sa lansang. Og samtang ilang gikalipay, og samtang sa ilang kalipay, sila wala pa mutuo niini. Tiyaw mo na ha? Nalipay sila pero wag gyapon sila mutuo. Maog yung ni atong Ginoo. Murag kulba gyapon sila. Og samtang sa ilang kalipay, sila wala pa mutuo niini. Og nang hibulong siya miingon kanila, doon na ba kamoy makaon dinhi? Nangutan sa Ginoos, doon na ba kayo makaon? Kanya ingon sila, dinisunod sa 42, og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Kay espiritu ilang kadlokan di tumukaon kay wa man toy unod bukog. Pero ingon sus ako gini ha, naamoy makaon dinhi. I-probe na ko. Tagaay ko niyo pagkaon. Ang Biblia nagsulti dinhi, gihatagan si Ginoos og sinugbang isda. Nag-ingon ang 43, og kini gidawat ni Jesus sa og iyang gikaon sa ilang taliwala. Dili ato nakita ang ebidensya nga siya gyud onya ang matinun-an diha na sila ning tuo nga si Jesus gyud ay ang nabanhaw mao ang nakig-istorya kanila. So manigis ko tanini nga ang ebidensya ila nakita gihikap nila naagi sa samad siyang kamot, siyang tiil na agis lansangan, o niya ning kahaon pagyud siya diha sa ilang taliwala. So nag-ingon si Jesus sa atong mabasa sa versikulo 46, og niingon kanila sa ingon niini na isulat, ang Ginoo kinahanglan gayud bagaantos, og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay,
og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol o ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem nang hatag si Ginusos og instruction. Yan siya nga ikatulong adlaw ginatag na magunandaan sa manalagna nga sa ikatulong adlaw mabanhaw ko o niya nagsulti siya sa 47 nga ang iyang ngalan ingon din nga ang paghinulsol o ang pagpasaylo sala kinahanglan igawali sa tanang kanasuran didto magsugod sa Jerusalem hantod sa tibok naong siyuta. Ang ilang nakita higala si Ginoong Hesus yun nga true Jesus Christ. Anya, dinhi siya sa kalibutan sa una sa iyang pagkatao nawa ba iyang pagkadiyos wala mahigala. Diyos gihapon si Kristo kay sa atong makita sa Kolosas kapitulo 3 atong kapitulo 2 bersikulo 9 ang tinuod si Kristo nahimong tao nagpakatao man si Kristo apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagkadiyos. So si Kristo Diyos nga nagpakatao. Diyos nga nagpakatao. Diyos siya o niya nagpakatao siya ni kalibutan na. Sa iyang pagpakatao nga atong nabasa dinhi naa gihapon kaniya ang iyang pagkadiyos mga higala. So sa Biblia si Kristo tao o niya Diyos siya na tao nga mao ang Diyos dili kay na tao nga dili mao ang Diyos. So wa naman tayo mga higala manghinaot mi nga atong nasabtan og ayo ang pagkadiyos o ang pagkadiyos ni Kristo o ang iyang pagkatao mga kahigalaan. Wa naman tayo time sa di pahingpit apuson tuntulanon ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita, among dalangpanan ug makagagahom nga Dios naa ka sa tronos kita saan sa mga langit, daghan sa